Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. O sa may katubag? Wa man ko'y nahinumduman nga nasayop ang akong lakang sa akong pagpanarbaho ubos nimo, sir. Tinuod ang imong gisulti. Maong gidayag taga ng bahina. Doon na lahin ko'y gustong ikumpisal, sir. Go ahead. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto. With you. Sulti lang. Kay paniguro na ko ni mong maminaw ko. Nakitaan ko ni Nadine dito sa food court, sir, sa usa ka mall. An-aware gid ko sa iyang pagduol. Mao nga nakalitan gid ko, sir. Kay wa pay ko ideya nga dito siya sa maong dapit. Gusto ko muli kay diha pero wa ko makasabot kung ano. Wa gid ko makahimo, sir. Kay diha sa kung una nga tingali maghimo og bati nga isina si Nadine. Knowing her, wa gid ko makalikay. Mibati ko kabalaka, sir, mao nga nagpatara na lang una ko. Sa diha nga milingkod siya sa kong atubangan o nakigsulti. O sa may gisulti. Bahala di ka mo tuo, sir, bahala moingon ka nga dili gini nako ang iyong buhaton tungod kay laki ko pagkataho. Pero wa ko padaka sa kong ginikanan, sir, aron magpakabuhi sa bakak. Mao musulti gid ko sa tinuod bahin sa gitug-an sa imong asawa nga rin ako, sir. Nga hangtod karon. Ikaw paghihapon ang iyang gigugma. Oo. Wa ko ideya, sir, kung tinaw ba ang iyang uto ka ganina o nakainom ba siya. Basta kay mo kini iyang gisulti. Ug sa akong kahadlok nga mutaas pang among istorya, dali ko mitindog o gibiyaan ako siya. Pero migukod pa gid siya nako, sir. Salamat na lang kay wa makaapas. Sir, hinaot pa unta nga dili ka maghunahon na og bati nako. Wa ko magtumog-tumog istorya, sir. Naibaw ko. Tungod ka nakita na ko kung ang isina. Ha? Kuyog ming duha nga misod sa mong mall. Dito sa saka coffee shop. Pero kalit lang siyang nagdali og biya kay kuno nakita niya ang kasosyo sa negosyo sa namatay niyang amahan, maong iyang apason. Himan-himan, ikaw man di ay ang iyang gisundan. Sir, ang ginawa mo himo na akong saksi nga inosente gid ko taon sa maong hitabo. Wa to giplano, sir. Wa gid may communication sa imong asawa. Moro na ako'y kasulti. Salamat sa imong kamatinud-anon. Ay gabala ka, kaya bituo ko nimo. Han? Han, wa pa ba ka mahuman? Mao pa akong pagsuodan. Gilay ka ginawat? Inom na ginahinay diha. Ay, pagdugay ha. Aksyon na ba kong duka? Okay. I'll be there in a minute. Love you. Chris? Kumusta si Angeli? Ay, parang wala lang. Unsa man kuno na? As in, murag, walang halin sa lain ng iyang live-in. Unya, kaniya, hapit mo alsa ang akong kabuhi. Dili tungod kay nahadlok, kundi tungod sa pagsakas akong dugo. Giingnan ta mo nga ayaw mo kumpiyansa. Magpa-check up gid mo sa doktor. Magpa-check up mo siyang lawas matag karon og unya. Wa ka pa kagets. No? For your information, dili kay ako rang dugo ang misaka. Kung dili, hasta na ang kang Angeli. Tungod na kinakalitan, yun me. Imagine, nagkatagbo ang among mga dansod sa coffee shop sa sikat na mall. Nagkagubot mo? Ay, adto ginunta to madung. Kung dili pa makamaong muda si Angeli. Nagkayo-kwentro? Oo, oy. Ampot ka nung mitugot man sa nangigayon. Sige taglihay. Pero nasugatan gid noon. O tingali,
Na picture ng daan sa unahunan ni Angeli, nga tigil bilong as impaktang dako. Kay sukod man dahil tirada in her milder way, dalira kayong iskirda. Huwag yun ang umamanong inom ang among kape. Pagkadugay mamatay sa mga sakop ni Satanas eh. Mula? Diya si Rodney sa inyong panakita. Oo. Kay, putol kasabot sa tirada siyang asawa, iyang giagdi sila din na mamalhin sila laing coffee shop. Pero, tuyo gano'n tato tingali at pak ang babae na suwayan ang kasuko ni Angeli. Mauto, so gudayog pasumbingay. Kay, abi ka niya, mga bugo, may parehas niya. Dali na kayo may nisirit si Angeli, oy. Ug ambot o sa sunod na hitabo sa among pabiya. As usual, kung madismaya tong babayhana, dili ito daling bundang ug putak. O niya, isa may alkansi. Kung tinuray man nga nagkatagbo ang inyong mga daan, nagkatagbo sa lang among mga tunob, anyes, sa sul pagit sa usa ka sikat nga mall, pero dili sa usa ka coffee shop, kung dili, dito gid sa food court, gi-corner ko sa okok nga dako. Ha? Pagkalain sa kong kibati, diya na akong kakugang o kabalaka nga tingalig, doon ay makareport kang si Rod, di ba? Kay milingkod gid ang kanahan sa akong atubangan. Huwag nibaw ka kung sa iyong gisulti. Unsa man? Nga ako pa kuno gihapon ang naa siyang kasing-kasing. Oh my God! Kana si kada kaya misulti anak. Wa siya pagilugi siya gibuhat. Dili pa gali siya dugay na nung paatubangan sa pare isod sa simbahan. Unya kandak ako dahil siya sa pagpakasaha. Ay, kandidata sa impero tong bayhana. Unya, usay sulod na hitabo. Dili pa dugay. Nanawag si Sir Rodney o nakiksulti na ako laki sa laki. Iyang gisusi ang mga hitabo. Tungod kay iya man binay nakita si Nadine nga nagsulti. Hangtod lang akong pagbiya nga gigukod ko ni Nadine. At tinuog ko. Pagmatmunin taon, uy. Kisay angay magmatman? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot of subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Kinsa? Si Chris. Sino ako kasulti? Nakita sila si Nadine o Rodney. Hello, Christopher? Unsay nakita mo ni Nadine og Rodney? Ani ni. Bisa kung saon wa gyud sihay o wow. Iya pang giamong si Rodney sa iyang kabuang? Pag-amping. Okay na ko kung siya may tabo na ako. Wala mas sila may kinabuhi sa buhi. Hilo mo amaw. Samot. Unsa ra man ka gyud ay iyang tumong sa pagpakasal niya kang Rodney? Nga wa man dai siya may kugma ini. Ilan na ng problema. Gawas lang kung concern ka ni Sir Rodney. Pero wala kay paglaom eh. Aron pagluwas sa ex ni mo. Kay nakaingon naman siya idol. Pero dili ko musugot. Nga dili mahibaw si Rodney sa gisulti ng babayana. Nahibaw na si Sir Rodney kay gitawagan ako niya. Gibaharan ka ba? O sige, sulti ni Rodney. Nagplano ba si dautan mo? Ayaw pa apo pa kay mamiligro ka. Wa man manghadlok. Hoy, kanahan! Usa man, magpakamatay ka? Maayo nang mahibaw ka nga lain si Rodney kung masuko. Unya, ka man sa masuko na ako. Unsa? Wagin siya kaligot-got na ako bisag gamay. Tungod kay mituo siya sa tanan akong isulti. Gidayeg pa magayon ko niya. Ikaw diha ang pag-amping, ay pagkumpiyansa. Pulos ta nahibaw unsa ka traidor si Nadine. Giandaman na nako siyag bala. Pagkayano ba ni musulti ana eh? Ayaw ra pagpatakag-ukab ng baba nimo. Pag-ampoy no eh. Nga malayo ka sa kadaot. Unsa man ka? Dili kay magkunahon na kagyawan ng butang. Wala kay simba-simba no. Ayaw intaw kalimti ang Ginoo Angeli. Kay kung magkinaon sa imong kinabuhi,
Wala ang makapanalipod ni mo tinud-anay gyud nga pagpanalipod kung dili ang Ginoo lang. Ayaw gitugot nga malayo ka siyang sabakan. Bisag kapila ka pamalipay, ayaw gyud kalimti ang Ginoo kay una sa tanan siya gyud ang atong hinumduman kanunay sa pagpasalamat sa iyang pag-uban nato sa tanang mga adlaw ug oras. Kung mutuo ka, ignorante ka, nga usahay kabliton sa Ginoo ang atong kasing-kasing pinaagi sa paghatag inig kasakit aron ta mahinumdum niya nga naa siya nga dili ginato siya angin kalimtan. Hello. Niya pa ko. Salamat sa imong sermon. Naigo og nauwaw ko. Mao di ay tingali. Nga way hunong ang akong kabalaka. Ang akong mga kasakit. Tungod kay nalimot ko niya. Salamat. Kamo na istorya, Dax. Appreciate. Hello, Chris? Hello? Chris? Oh no. Nasuko na sa siya. Natandog na ko ang iyang garpo. Please, tubag ako. Hello? Salamat. Oh, ha? Paminawag ko, Chris. Sir? Ikaw ang akong binlan ni Angeli. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.